mao kinay pagpanugyan o pagpailalom ngadto sa Dios, praise God, o sa prinsipyo sa iyang gingharian. Praise God, hallelujah. Atong duman usab nga ang mga nagsunod nga mga kasulatan ni alang kini sa mga naa sa iglesia ug dili sa mga wala pa maluwas nga mga dumulong. Kita naluwas na ta diha sa atong buhi nga Dios. Amen. Muna nga kinahanglan atong sundon kung unsay kabubuton sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Praise God. Ang bersikulo 1 nagisgot bahin sa pagpasakop ngadto kang Kristo. So sa diha kita pasakop ta diha sa atong kay Kristo, nagpasakop ta diha sa atong buhi nga Dios. Praise God, hallelujah. Kinahanglan atong tumanon ang sugo sa atong buhi nga Dios. Praise God. Nagisgot ang bersikulo 2 nagisgot bahin sa pagbantay sa pagtulon-an. Praise God, hallelujah. Ni Pablo sa iyang sulat o mga balaad nun. Praise God, yung mga balaad. Praise God, hallelujah. Ang versikulo 3 ug 9, bayan sa Dios o sa hanay sa iyang kabuhatan, din ang babae kinahanglan nga magpasakop sa lalaki. Praise God, hallelujah. Mao kini ang bahin sa Dios. Praise God, hallelujah. Nga kinahanglan ang babae magpasakop diha sa lalaki. Praise God. O ang verse 10, bahin sa espiriton pagbulutan o kagamhanan. Praise God, hallelujah. Next, ang ubang teksto diha sa Biblia sa unang Timoteo chapter 2 verse 11. Praise God, hallelujah. Atuning sabton mga pag-ayo mga kaigsunan kung unsa ka importante ang buhok sa atong ulo. Kinahanglan magatuon sa hilom uban sa bugos nga pagkamasinugtanon. Human ini si Pablo naghisgot bahin sa ugdang nga binislihan. Praise God. Sa babayi, sa misulti bahin sa pagkaminumsanon, pagkamasinugtanon o pagpasakop. Praise God, hallelujah. Naghisgot bahin sa ugdang nga binislihan sa babayi. Praise God. Kini siya magigsunan dili lang sa babayi, kundi para sa mga lalaki, mga kaigsunan. Praise God, hallelujah. Nga kinahanglan sa mga babayi, kinahanglan nga naa sa mga ugdang nga binislihan, dili ingon nga pag-ipo, dili ingon nga siksi. Praise God, hallelujah. Kay iya kana sa tuang iya kana sa kalibutanon mga kaigsunan. Praise God, kay ang tinuod, hallelujah, ang tinuod nga magpasakop katong kabalo mosunod sa kabuton sa atong buhi nga Dios. Praise God. Kini nga teksto nagpumatod lamang nga ang pagpamistis babae may kalabutan diha sa iyang pagpasakop. Praise God, hallelujah. Nga kinahanglan mga babae, praise God, kung ano na may pagpasakop sa inyong bana, praise God, kinahanglan magpasakop usab kamo diha sa atong buhi nga Dios. Kabahin ini kanang mga binistihan sa mga pagpamistis sa mga babae. Praise God, hallelujah. Kanang mga modesty. So kinahanglan nga inside and outside kung asa man ka makaigsunan, praise God, ipakita nato nga kita Kristohanon o kita diha anak sa atong buhi nga Dios. Praise God. Ang pinadayan chapter 9 verse 8, nagingon ri ang ilang buhok ingon sa buhok sa bayi o ilang mga ngipon ingon sa mga ngipon sa leyon. Praise God. Nagisgot sa kining bahina sa paghulagway sa dagway sa dulom nga andam sa gubat diha. Praise God, hallelujah. Naghulagway kini nga bersikulo nga kini nga matang adunay buhok ingon sa buhok sa bayi. Praise God. Ipasabot nga ang ilang nawong sama lang sa tawo nga gisgutan kung ang lalaki ba o babae. Praise God, hallelujah. Para ang bersikulo 8 nagingon nagtino gayud ang mga nga ang buhok nini ingon sa buhok sa bayi, wala dinhi magingon nga ilang buhok ingon sa buhok sa tawo nga nagpasabot nga walay dindin nga gisgutan nga parehara ang buhok ang babae ug lalaki. Apan gitino gayud pag-ayo nga ang buhok niini ingon sa buhok sa bayi, nagpasabot lamang kini nga lahi gayud ay ang buhok sa bayi ngadto sa buhok sa lalaki. Praise God. Lain kayo tan-aw magkigsunan kung taas ang imong buhok, ang laki magkigsunan, laki, lain kayo tan-aw kung taas ang buhok. Praise God, hallelujah.
na dili ka kabantay kung lalaki ba niya o babae. Manang sigaran ako masayro ko, dili ko mutawag o dahil o luwad yung iko kaila mag-iksunan. Maglison ko tawag kaysa mo tawag lalaki, tas buhok. Nya mura ko babae, purma mag-iksunan niya, dili dito babae. Praise God, hallelujah. Kinalan lahi gayon ang buhok sa lalaki, lahi sa pambuhok sa babae mag-iksunan. Tinuod nga babae, praise God, magpagkababae mag-iksunan. Praise God, hallelujah. Mo kana ang hulagway sa kababae, praise God, nga kinahanglan ta magsulog o pagdisti nga iya sa babae. Praise God, hallelujah. Dini sa unang Pedro chapter 3, unang Pedro chapter 3 verse 1 to 5. Naman usad ka mo mga asawa, masakot ka mo na masikip karon sa inyong kaugalingong mga bana, na inyong mga bana, aron nga kung aduna man kanilay, wala magtuo, wala magatuo sa pulong, bisan pa sila makabig sila sa walay sulti, pinaagi sa gawi sa ilang mga asawa. Ulo ha? 3, 1 to 5. Dos, sa diha na mamiid nila ang inyong maginapuro o mabuti nga kagawian. Tres, himuan nga ang pagpaanyag ninyo sa inyong kaugalingon, dili ang sa inyong bayag nga panagway pinaagi sa pagsalapit sa buhok, sa pagdayang o mga alahas na bulawan o sa pagsulon sa mga pamiling biste. Kung dili ang noon sa pagkatawo nga nagatago sulod sa kasing-kasing, pinaagi sa dili madunog na alahas sa pag-agpo kung mga linawon na espiritu alahas nga bililhon kuyamot sa atubangan sa Dios. Kay ang mga babaeng balaan sa karaan nga magalaom sa Dios sa ingon niini pag-inaman anyag sa ilang kaugalingon o nagasakop nga mas natuno sa ilang mga bana. Praise God, hallelujah. Salamat sa basa. Praise God, hallelujah. Kung mapasa, itong basahon rin sa unang Pedro chapter 3 verse 1 to 5, na ay kwandari nga, kung magbasa ta sa bersikulo 1, nag-isgot diri o magpasakop. Kinahanglan dili lang kita magpasakop sa atong bana. Praise God, hallelujah. Dili lang kita magpasakop sa iglesia. Praise God, hallelujah. Kung dili magpasakop kita diha sa atong buhi nga Dios. Praise God. Next, ang bersikulo 4 nag-ingon, maaghog o malinawon nga espiritu. Praise God. Og ang 5 nag-ingon, managpasakop nga masinugtanon. Praise God. Ang pagbaton sa babae sa espiritu sa kaagop, pagpaubos o pagpasakop mao susi sa pagpadulong ngadto sa hingpit nga pagpadayag sa pagkabalaan o pagkamaugdang. Praise God, hallelujah. Kung dinhi nagingon kung pasakop kita magkaigsunan mao susi sa pagpadulong, praise God, ngadto sa hingpit nga pagpadayag sa pagkabalaan o pagkamaugdang. Ang unang bisti kanadto magkaigsunan, ang bisti pagkabalaan mao ang pagpaubos. Praise God, matud pa sa unang Pedro chapter 5 verse 5. Ang tinuod nga pagkabalaan mao ang pagsagol sa pagdugmok ug paghimaynusulon nga espiritu. Praise God, hallelujah. Ang unang bisti sa pagkabalaan mao ang pagpaubos. Praise God, pagpaubos diha. Praise God. Ang tinuod nga pagkabalaan mao ang pagsagol. Praise God. Kung tinuod ang pagkabalaan mga kaigsunan, praise God, mao kini ang pagpasagol o pagkadugmok o mahinulsulon nga espiritu. Alam, mahinulsulta, praise God, hallelujah. O kay para kita mahimong ato espiritu mahimong mahinulsulon, praise God. Para mahimong kitang magpagkabalaan, praise God.
Ang mga Pariseo adunay dress code. Amen. Tag-as nga mga biste, apan dili dugmok ang ilang mga espiritu. Praise God. Ang dress code mahimong legalismo kung walay pagkadugmok sa kasing-kasing. Kinahanglan kita mag-ampo ngadto sa Dios. Praise God. Hallelujah. Ang pagkamanutanon nagpaila sa imong pagtuo ug ang pagkamasinupakon nagaila kawalay sa pagtuo. Praise God. Hallelujah. So, next balik kita sa pinakasentro, mga kigsunan sa teksto. Praise God. Ang lalaki nga magpandong sa iyang ulo samtang nagampo o naghimo, praise God, sa propesiya, nagkapakaulaw siya sa iyang ulo. Praise God. Nagingon ang lalaki nga magpandong. So, it means pagpandong magkigsunan katong taas buhok. So, kung kita laki, nga taas tagbuhok, mga kigsunan, nagpakaulaw kita. Praise God. O nag-ampo kita, nagpakaulaw kita samtang nag-ampo o naghimo tag propesiya. So nagapakaulaw siya, magpakaulaw ta sa atong ulo. Praise God. Nagingon re, nagkanayon ang babae nga nagabugko sa taas niya nga buhok, nagapandong silang ulo pinaagi sa ilang mga buhok. Praise God. Kaya ang iyang buhok gihatag man kaniya nga igpapandong. Sumala sa bersikulo magkaigsunan 15 nagingon nga ang buhok nga gihatag sa Dios mao kanang buhok nga atong ginapandong. Mao kana inyong ginapandong mga kaigsunan. Praise God. Hallelujah. Makaulaw sa lalaki ang pagpataas sa ilang buhok. Praise God. Makaulaw di ay. Amen. So wala man ko nakita dinhi nga tagas tag buhok. Ako makigsunan ko malapas sa tulungan bakit ako ganahan tan-aw sa akong buhok. Praise God. Hallelujah. Mo nga kinahanglan ako nang ginabawasan. Praise God. Hallelujah. Kay makakaulaw kanato mga laki nga taas tag buhok mag-igsunan. Si Pablo nagtudlo taw-taw nga ang buhok sa laki dili taas. So si Pablo nagatudlo mga kaigsunan, dili ni ang pastor ang nagatudlo. Praise God. Kundi mao kini si Pastor Pedro, praise God, Apostol Pablo nga nagatudlo diha nga kinahanglan gayud nga lalaki dili kita subok. Sa unang Korinto chapter 11 verse 5 ang nagingon, apan ang babae nga wala magpandong sa ulo samtang nag-ampo o naghimo sa propesiya, nakapakaulaw siya sa iyang ulo. Praise God. Hallelujah. Sama ra nga kiniskisan ang iyang ulo. Praise God. Hallelujah. So dili lang kay ang lalaki magkigsunan, kundi ang babae sa magkigsunan kung wala nagapandong. Praise God. Hallelujah. Sa iyang ulo. Praise God. Una nagkampo siya, naghimo sa propesiya, napakaulaw siya sa iyang ulo nga naman. Praise God. Hallelujah. Kaya ang pandong nga iyang gihatag nga mao buhok, iyang kiniskisan, iyang gikuhaan mga kaigsunan. Praise God. Kung dili ang babae magpandong sa iyang ulo, praise God, equivalent siya nga ang iyang ulo kiniskisan. Praise God. Ato maning mahibalan unya nga tagas nga buhok sa babae mao day kining pandong nga gisgutan. Sumala sa unang Korinto chapter 11 verse 15. Bot ipasabot nini nga ang babae nga dili tagas og buhok sama ra nga kiniskisan ang iyang ulo ug nagpakaulaw siya sa iyang ulo. Praise God. Hallelujah. Kini mga kaigsunan sama sa pagikaingon kaninyo gayna pag-intro pa lang nako wala ko nagtan-aw sa inyong buhok kung unsa kataas o unsa kaubos, basta ang atong gitan-aw mga kaigsunan, praise God, nga mahimo kitang hipit ug balaan diha sa tubangan sa atong buhi nga Dios. Praise God. Hallelujah. Kay sayang ra kayo to pagsimba mga kaigsunan kung dili nato tun-an pag-ayo. Sayang ra atong pagsimba kung dili ta mosunod sa kabuton sa atong buhi nga Dios. Praise God. Hallelujah. Mingon nga bagay man sa kuan buhok. Bagay man sa ko siya na lang kay taas og buhok, bagay siya na lang kay bagay siya ang buhok. Wala ingon anak mga kaigsunan. Praise God. Kay mataas man ka mambuong buhok basta kay tubangan sa Ginoo kinahanglan dili ginatupot lang o dili ginatubawasan ang atong buhok mga kaigsunan. Sumala sa gibasa diha sa Biblia mga kaigsunan. Praise God. Kay kun ang babae dili man magpandong sa iyang kaugalingon nan kinahanglan putlon nan lang niya ang iyang buhok. So kung dili ta magafokus ani mga kaigsunan, kung inyo manggaling putlon ang inyong buhok, praise God. Hallelujah. Nan mas mayo pa nga kinahanglan putlon na lang niya yung buhok. Apan kung makauulaw man alang sa babae
ang pagkainalutan o pagkakriskisan ng ulo nan paggamita siya pandong. Unsa nga pandong ang gibot sa butin ni magigsunan? Unsa nga pandong? Praise God, ang pandong mao kadtong buhok nga gihatag sa atong buhi nga Dios. Praise God, hallelujah. So mao kana mga kaigsunan nga kung mahimo man nga magkaulaw man kaninyo mga kaigsunan nan paggamit kini nga mao gihatag sa atong buhi nga Dios mao kining buhok. Praise God, hallelujah. So, di ta magdugay mag-igsunan din nita sa gingon sa kinaayan gayud sa laki nga dili taga sa buhok. Gingon nga si Kristo labaw nga sa sibuti dili siya taas o buhok. Praise God. Hebreano chapter 9 verse 11. Gingon diri apan sa pagtungha na ni Kristo ingon nga labaw sa suduti sa mga maayong butang nga na nagpangabot nga latas sa labi pangdako o panghimpit nga tabernakulo nga dili hinimo kamot sa ato pa dili siya tan-ong kabuhatan. Praise God, hallelujah. Dili siya hinimo kamot mga kaigsunan. Praise God, kining ginaingon nga kinalan nga ang lalaki dili gyud taas o buhok. Praise God, hallelujah. Dili sa Korinto chapter 11 verse 14, dili ba ang kinaiya mahuman ang nagatudlo kanyo nga makaulaw sa laki ang pagpagtagas sa iyang buhok? Praise God, hallelujah. Dili ba ang kinaiya man mahuman ang nagtudlo kanyo nga makaulaw sa laki ang pagpatagas sa iyang buhok? Praise God, hallelujah. Makaulaw ka na ito mga kaigsunan nga atong buhok tagas. So lahi ang buhok sa lalaki, lahi sa ang buhok sa babae mga kaigsunan. Praise God, daghan nagingon nga dili ko diha sa UPC kay daghan kayo og bawal, dili ko dinha kay daghan kayo stricto kayo. Magi ko na i-osbor ko pag sulti dili gyud stricto kung atong sundon ang kawuton sa atong buhi nga Dios. Naman dili gyud sa stricto magi simple ra gyud kayo dili ko na ko sa trabaho. Isket kinahanglan mo ispidyo ko tubangan sa Ginoo, tubangan sa mga tao, kinahanglan mo ispidyo ko. Praise God, hallelujah. Manang ini nga kinatudlo nako mga kaigsunan kay nga kinahanglan nga magtubuta nga ano na tayo spiritual growth mga kaigsunan. Kay sayang ra tong pagsimba kung dili nato ni i-apply sa atong kagalingon. Praise God, dili nato ni i-apply nga kinahanglan ta kung dili nato ni i-apply magsun sayang ra atong pagsimba. Praise God, hallelujah. Dili enough ang ato tagsimbahan sama sa mga kaingon sa Domingo atong Mikulis, dili enough nga sandilan. Praise God, hallelujah. Kung gusto ta mag-spiritual growth, kinahanglan sundon nato ang kawuton atong buhi nga Dios. Praise God. Ang taas nga mga buhok sa bahay usa ka bisti. Praise God, hallelujah. Kini nga common verse nga ang Deuteronomy, kabalo naman mo ni chapter 22 verse 5, ang bahay dili magsulob og bisti nga iya sa lalaki. Ni ang lalaki magsulob sa bisti nga iya sa bayi sa pag-abot sa dulo magsulob kay bisan kinsa nga magabuhat ining mga butanga luluntanan kang Jehova nga imong Dios. Amen. So kinahanglan makigsunan kung atong basahon makigsunan luluntanan. Praise God diha sa atong buhi nga Dios kinsa ang magabuhat ini. Praise God, mga kinahanglan nga kita lalaki mo kana o kung dili kung makaulaw ka nato nga tagas sa buhok, mas makaulaw ka nato nga musuod tag bisti nga iya sa babae. Kung ginana sa babae magkigsunan kung makaulaw man kanino nga putlon ang inyong buhok, ginana sa inyong pamisti makaulaw sa kung ang bisti sa lalaki inyong suoton. Praise God, hallelujah. Kinahanglan ang pulong sa Ginoo sakit ko kayo mga kaigsunan. Praise God, hallelujah. Pero kung ato nang masabtan mga kaigsunan ang pulong sa Dios, mahayahay ang atong kinabuhi nani di ay ngano karon ra man gitudlo sa ako ngano karon ra ko nakabalo ningini. Praise God, hallelujah. Kanato magkaigsunan inana sab ko sama kaninyo nga record nga sakit ko kayo mga kaigsunan. Pero sa diha nga akong gamay-gamay akong gikuan nga inana di ang pagtulon-an di ay inana di siya ngano kinahanglan gid ko nga kanato magsunan dito ko Manila dito ko pwede sa Chelsea. Dito ko mo short pan makikson sudah na kuan ko modern na iyang gitudlo modern na makikson na nga kanon dili kinahanglan dolo jersey. So kanang mga salikuran na jersey makikson na. So modern na nga dili ko pwede short ana.
So kinahanglan mo sa upuan, kinahanglan ginay na t-shirt. So kinahanglan tabunan nato mga kaigsunan, praise God. Hallelujah. Ano na kayo kalainan sa ulo sa lalaki o ulo sa babae? Ang ulo sa babae kinahanglan nga pang babae jud. Ang ulo sa lalaki kinahanglan pang lalaki jud. Praise God. Hallelujah. Sama sa kuikan mga kaigsunan. So kung babae mo, lahit yun ang ulo sa babae, lahit sa ulo sa lalaki, mga kaigsunan. Praise God. Hallelujah. At ang ulo sa lalaki, kinahanglan dili ginato atas na atong buhok. Praise God. Ang ulo sa babae, kinahanglan yun nga wala naglan, wala pinawasan ang inyong buhok, mga kaigsunan. Praise God. Kung kini nga business sa ulo sa babae, dili ni pwede gamiton sa lalaki, kaya alang lang kini sa babae. Praise God. Hallelujah. Matupasibasa na itong mga kaigsunan nga ang business sa babae, iya gayud sa babae, mga kaigsunan. Ang business sa lalaki, iya gayud sa lalaki. Praise God. Hallelujah. At makita karon kung unsa ang business sa ulo sa babae, mga kaigsunan. Praise God. Sa unang Korinto chapter 11 verse 5, so taas man yung kini sa mga kaigsunan. Apan ang babae nga wala magpandong sa ulo samtang nagampo o nagahimo sa hipokrisya, nagpakaulaw siya sa iyang ulo sa marang nga kiniskisan ang iyang ulo. Praise God. Hallelujah. Mao kana ang katarungan ngano nga babae kinahanglan magabot ang upandong sa ulo bisan tungod na lang sa mga manulunda. Praise God. Hallelujah. Nga kinahanglan magtubo ta mga kaigsunan, nga kinahanglan doon na yun tayo kahadlok sa atong buhay nga Diyos. Kinahanglan magtubo ta, hallelujah, nga atong sundon ang sugo sa atong buhay nga Diyos. Praise God. Hallelujah. Kaya kini mga pagpanudlo, mga kaigsunan, dili ni tudlo ka pastor, dili kay pagpanudlo, dili ningon nga nakita na ko sister, nagpaputong buhok, nakita na ko sister nga no nana iyang buhok, mo nga kini ang tudlo, kung dili mo kini ang gihatag sa Dios aron kanatong tanan mga kaigsunan. Kay gusto ta mag-spiritual growth. Atong ikuan mga kaigsunan nga gusto ko mag-experience ng spiritual growth. Gusto ko nga mukuan ko nga gusto ko nga i-bless ko sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Ang pandong sa bahay mao ang tagas niya nga buhok. Praise God. Mao din na mga kaigsunan nga ang pagpandong sa babae mao kanang tagas og buhok. Praise God. Hallelujah. Nga di mata kay kwan nga dili man mo tubok bugok lang. Praise God. Hallelujah. Dili lang kayo nga, dili lang pud pwede nga dinagali mo tubok ng pagbawasan mga kaigsunan. Praise God. Hallelujah. Ang dili sa so ilaktob na ako ng mga kaigsunan. Nagayon kung adunay makiglalis nini nga pagtulunan. Praise God. Unang Korinto chapter 11 verse 16, apan kung adunay may makiglalis pa nini, pahibalo na siya nga ako o ang mga iglesia niya sa Dios, wala magayla og batasan nga lahi niini. So, ang kita og iglesia wala ta nagakuan magkaigsunan kung lahi niini. But pasabot, praise God. Hallelujah. Kung ay muhang kung ang imuhang batasan nga ay muhang kuan kaugaling ng batas kagbuhok makigsunan niya na nagatudlog nga wala nagatudlog na makigsunan nga kinalang patag sa buhok, kinalang ang pandong mo na buhok, biskat lahit gid kaya na makigsunan. Si Pablo kag tinud nga iglesia nga sa Dios wala laing ilang nga batasan nga lahit ni iyang gitudlo. Unsa nga batasan ang iyang gitudlo nga babae tagas jud buhok ug ang lalaki dili pwede magpataas buhok mo kanang gitudlo makigsunan. Praise God. Daghan karon nga moangkon nga sila kuno ang tinuod nga iglesia. Praise God. Daghan na nini makigsunan ato nadugan. Praise God. Hallelujah. Apan dili iglesia nga iya sa Dios. Ang tinuod nga iya sa Dios makigsunan katong kabalo mosunod sa kabot sa atong buhay nga Dios. Mao kato makigsunan. Mao kato iglesia sa Dios nga direct to the point mga kaigsunan. Ang tinuod nga iglesia sa Dios sakit. Praise God. Hallelujah. Ang tinuod nga iglesia sa Dios andam mudawat sa disiplina diha sa atong buhay nga Dios. Praise God. Hallelujah. Dili kita mag-ingutan simba mako diha nga wala kang gyapon pagkausap. Dili ang pastor ang problema, dili pastor problema ng mga kaigsunan. Kundi problema na sa imong espiritu. Amen. Hallelujah. Mo gini problema ang ato mga kaigsunan. Praise God. Mga nga kita mga kaigsunan nga 3 years na ta mga kaigsunan. So ang bata nga 2 years pa lang niya na punal. Praise God. 3 years pinano na punal.
hantod magtuto siya nga adunay kahadlok. Praise God. Sa ginikanan inana sa kita makigsunan, praise God. Ginamanam tag bunal, ginamanam tag sakit. Praise God, hallelujah. Kay pagabot sa pagdako, pagabot sa pagkamtong nato makigsunan, mahimo na kita magmanloko diha sa atong buhi nga Dios. Mo sa nga bata pa lang ta makigsunan, release pa lang ta makigsunan, kinahanglan modawat na tag sakit diha sa pulong diha sa atong buhi nga Dios. Praise God, hallelujah. Nagaingon dre kay ang iglesia nga sa Dios, ang ilang mga babae tagas jud og buhok. Amen, hallelujah. O ang ilang mga lalaki mubo kayo og buhok. Praise God, hallelujah. Na makita na to makigsunan nga simba sila patas sa lalaki tas buhok. Dili na mag-judge sila makigsunan, pero ang tinuod nga iglesia makigsunan katong babae nga tagas jud og buhok ug ang mga lalaki mubo kayo og buhok. Praise God, hallelujah. Kini nagingon kung adunay siktang nga wala magtudlo ani nga matang sa batasan o patlunan, dili sila tinuod nga iglesia sa Dios. Amen. So kung pasagdaan ra mga kaigsunan, may ko nga magay ko nga okay ra na mo sila buhok sa musimba lang, okay na sila nga buwan sa musimba lang, so dili pwede mag-igsunan. Kinahanglan sa nga ato sa itudlo mga kaigsunan, praise God, hallelujah. Kay gusto ta nga kita mahimo kita iglesia sa Dios. Praise God. Ang ilalamang katula ang iglesia apan sila dili nga tinuod nga iglesia. Praise God, hallelujah. Palakpakan nato tong buhi nga Dios mag-igsunan. Gusto ko dili igo mag-igsunan nga makita lang kamo every Sunday, every Wednesday, or magi ko dias mataga makita kamo nga makita kamo dili na makigsunan. So dili ang atong gusto makigsunan nga wala makita man o wala outside man tay kinahanglan atong sundon ang kabuton sa atong buhi nga Dios. Praise God, hallelujah. Dili ingon nga okay ra ni nga sunutan ako matuko dito makigsunan. So dili pa wala pa ko ni counter na magkaiso na how much more kung maka-counter ko na ningon nga. Ano man lagi na sa kuan lagi. Sakit kay na sa kuan makaiso na so wala pa lang ko counter na. Just get pero gusto gid nako nga so wala pa lang ako na ni counter. Gusto na ako makaiso nga magtubo ta. Please God. Dili lang kay gusto nako kun dili gusto sa atong buhi nga Dios nga magtubo ta nga adunay kadlok diha sa atong buhi nga Dios o kabulotan mo sunod diha sa kabuton sa atong buhi nga Dios. Praise God, hallelujah. Sa mga bata pa lang ta makigsunan, kinahanglan ato na yung sundon kung sa gikabuton sa atong buhi nga Dios. Dili magkini nga mutumo ra sa pagtudlo. Praise God, kung dili mo kini ang gitudlo o mo kini na sulat sa Bible makigsunan gitudlo sa atong buhi nga Dios para kanato makigsunan. Praise God, hallelujah. Manang bisan asa man ta makigsunan, praise God. Wala may makita nimo, wala may makita nimo. Kinahanglan adunay kita kadlok sa atong buhi nga Dios. Praise God. Walay nagatudlo. Siguro na walay upan dia, na ikuan nga wala nagtudlo about nini makigsunan. Praise God. Kung kita makigsunan dili kita mahadlok sa pagtudlo dinhi makigsunan. Kay kini naa kini sa Biblia, kini ni sulat kini gitudlo para sa isang usa nato makigsunan. Praise God, hallelujah. Lingon siguro kung gikanan lingon nato nga ayaw jud nagbuhata pwede na tando pero ginabuhat nato na pero ginabuhat gyapon din nato magigsunan. Praise God, hallelujah. Muna kung unsa kung magpasakop mo sa ginikanan, magpasakop usab kamo diha sa atong buhi nga Dios. Kung magpasakop kamo sa bana, praise God, magpasakop ang mga anak sa ilang ginikanan, mas labaw ang magpasakop diha sa atong buhi nga Dios. Dili lang kay sundon na nato itong ginikanan niya sa tumboy nga Diyos wala itong sunod o dili kaya gitudlo na sa imong ginikanan pero wala na itong gisunod mga kaigsunan. So sakit kayo sa mga ginikanan mga kaigsunan nga nagatudlo na wala na nabata. Praise God, hallelujah. Mao kini mga kaigsunan nga pulong sa Ginoo, sakit jud kayo mga kaigsunan. Pero ang nagaingon ang Bible nagaingon apan ang mulahutay. Amen. Apan ang mulahutay hangtod sa katapusan may mamaluwas. Amen. Kung mamalahutay kita sa pagkabalaan,
Pagmanaw tayo kita mga kaigsoon sa pagsunod sa tumboy nga Dios. Hingpit man, sakit man, praise God, hallelujah, hingpit man ang dalan, ang puntahan mga kaigsunan, pero ang pag-abot sa unahan, mao ang atong kaluwasan. Usa bata pa lang tama kay kaigsunan, ato nang sundon ang kabuton sa atong buhi nga Dios, kay para pag minyo tama sunan pati anak mga kaigsunan, mo na sa ang sunod diha kanimo, praise God, hallelujah. Muna nga makita sa anak nga nang masultanon ka, faithful ka sa pag-alagad sa Ginoo, na-bless ka, na-bless ang ginikanan, i-bless po ang mga anak mga kaigsunan. Na sa Bible, na third generation mga kaigsunan. Praise God, kung panalanginan ang first generation, panalanginan ang second generation, na panalanginan sa ang third generation mga kaigsunan. Praise God, hallelujah. Kung wala na nakita sa first generation, wala na nakita sa second generation, dili mahimong tunglo ang usa ka pamilya mga kaigsunan. Ako nang ikaw sa mama, siya first generation, ako sa second generation mga kaigsunan. Kung na ako'y anak, ang apo niya mga kaigsunan, mao ang third generations. Kung napananginan ang first generations mga kaigsunan, mapananginan ang second generations, mapananginan sa ang third generations mga kaigsunan. Usa kita mga kaigsunan, mahimo kitang masultanon diha. Praise God, mahimo kitang faithful diha sa pag-alagad sa tuboy nga Dios. Praise God, hallelujah, para dili mahimong tunglo ang usa ka pamilya mga kaigsunan. O kita mga kaigsunan, kung mahimo tang tunglo sa pamilya. Praise God, muna atong i-first priority nato atong buhi nga Dios. I-first priority nato ang sugo sa atong buhi nga Dios. Praise God, hallelujah, para mapanalanginan ang tibuok pamilya hantod sa pagbalik sa atong buhi nga Dios. Pagpaka nato atong buhi nga Dios. Praise God, hallelujah. Na ato na ikaw mga kaigsunan nga ako direct to the point nuko magtudlo. Praise God, hallelujah. Maskitan man, kulabot, maskitan man, praise God, ang Bible lagi yung the truth, the truth sa self to pray, wala ko na sa mga kaigsunan, praise God, sakit man na mga kaigsunan, importante nga kita magmalig-on o maluwas kita diha sa atong buhi nga Dios. Dili inap nga magsimba tag Domingo, luwas na ta, napasaylo na ta, kundili matag adlaw mga kaigsunan, dala nato ang pulong, ang mensahe sa atong buhi nga Dios. Praise God, hallelujah. O mora ka to mga kaigsunan, praise God, hallelujah, nga kinahanglan din kita mga masinugtanon. Dili ni aksidente nga nakadiri mga kaigsunan. Dili ni aksidente nga no inani-mani ay lang pagpanudlo nga inani-mani sakit magkayo, dili na aksidente mga kaigsunan, kundi mo ka na ang panalangin. Praise God, naskitan ka man sa pulong sa Ginoo, mo na panalangin, praise God, hallelujah, nga para atong para magdako kita nga adunay kadlok sa Ginoo mga kaigsunan. Praise God, pasinay kapuno akong mama, praise God, siya naging magdugang ini mga kaigsunan. Basta nga ako alam mga kaigsunan, dili ko gusto nga magpabiling tang stagnant. Dili gusto ang Dios nga magpabiling stagnant mga kaigsunan. Ang gusto sa Dios nga mahimo kita magtubok kita nga doon natin spiritual growth mga kaigsunan. So sinay kadugang mama niya kaniya